Gar. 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 Kuyog ta na, tulido ka? Sakay ka na ko, tulido ta na. Sakay ka na ko. Ha? Oo. Ngano layuan mo kabutoy? Pagilis. Sus, unsam ta na kay. Sakay ka na ko. Ato ti ka tulido. Kay tulido man ko. Tarungan mo kwarta. Hindi man katulog. Abot layuan mo kabut gipangita man ka diri sa tulido. Sakay ka na ko ha. Diri kay pasakyon ako sa kong motor kay padom ko sa tulido. Ay. Gar? Unsa ni mong dala? Ilabay ng stick, be. Ilabay ng stick, bisig gabon tani mo di ka nungga ba? Kuha. Kuha ng ulo. Okay. Kaba ka sakay? Tarong nga? Sakay ka na ko? Sakay. Ari ka sakay na ko, paliw ko dabag na ko. Hindi. Atubangan na. San? Ari ka sakay na ko? Tubangan. Inday. Ha? Inday lang pa. Yung katong. Are, ako rin babag di. DJ ko san ko. Sakay na ko sa para klaro. DJ, sakay na. Tempuli ta tulido. Are, sakay diri luyo. Are ka luyo sakay. Bigo, apir. Apir. Kailan ka na ko la? Diri are ka luyo na ko. Sakay tubangon. Are luyo. Angkas ha. Ya, gatos na to. Ha? Sakay. Ana. Tulido. Gar. Tulido ta. Ano ta tulido? Ato ka tulido? Tulido ta. Ike helmet to. Dali. Sige na ta daw isa. Magdugoy niya no. Asa tinyo gar? Sakay ka na ko? Padungan ta na. Ha? Ugma lang ka. Di lang ka masakay na ko. Diri lang ka. Nya gipangita man ka. Kabaw ka mangkas. Sakay lang ka na ko. Dili lang ka. Dia lang kahigda di ay. Nya. Layo man kay diri. Na. Dili lang ka. Nya na lang kahigda dia. Asa imong kwarta? Nya musakay ra ka. Punan ako imong kwarta oh. Ha? Punan di ka. Sige tigaan di ka kwarta nya. Uli ha. Uli tulido ha. Bantay bito di ka muli ha. Ngita ra ba ka tulido? Ha? Nadi lang ka musakay na ko motor. Di lang ka musakay din ako day kay padong tami. Kore ka kailan ako day. Kaila ta oy. Sige ka panghay again ako dito tulido. Kauban ako. Motor. Angkas ta kanako. Oy muning kwarta oh. Ipuno na pretty ha. Di lang ka musakay na ako day. Di lang ka. Adto ta ko tulido. Tulido ta ko. Di lang ka. Ha? Sakay ka na ko. Na. Dali sakay. Dali sakay rin. Ikalay helmet to. Ikay helmet ka. Najib, sakay na. Helmet. Safety na, safety. Dali. Tungi saka. Sahay Monteil, sahay. Gunit. Bye. Tara, sweet na kasi lang doon. Guys, nagsakay namin duha. Una namin. Ato na may mag-videos dito.